Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mahanaa kaninyo. Manausag kanimo. Ang kainit ros kalibutan, labi na din sa ato sa Pilipinas, grabe na kayo. Iampo nato ang Ginoo muhatag na nato og kasulbaran ining kainit nga atong giantos kay mga mag-uuma, daot na gyud ang ilang mga panginabuhi. Ato sad nga iampo nga mahunong ang kagubot sa kalibutan, mapulihan unta sa pagtuo nga Dios non aron makabot nato ang tinuod nga kalinaw o proteksyon sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga unta hatagan kanunay sa Ginoo og mga grasya bugti sa ilang pagkamanggihatagon, sa ilang pagsigig pamalit og mga slots dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy niining mga adlawa. Kanus-an nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa bagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala nagamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal og tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug gidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Unya nagutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako. Og iyang gipasakay si Felipe sa karwahe o gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa
Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud mo tingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya ug gikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sulti ako kung kinsa ang hisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon ulain ba? Busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Jesus, sugod gayud ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan. Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha na naog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto, ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadaykanan. Iyang giatagan og kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugot nga ang atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang akong itug-an ang iyang gibuhat alang kanako, sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong, ug ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalibutan
wala magtalinga kanako sa akong gipangayo o sa iyang kaluoy ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw o Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan, siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa padala si Felipe ngadto sa usa ka eunuko nga nagbiyahe pauli sa ilang nga nagbasa-basa sa basahon sa kasulatan nga naghisgot bahin ni Hesus nga Mesiyas. Wa siya kasabot mauto si Felipe nga natudluan as Ginoo sa pagsabot sa kamatuoran bahin sa atong kaluwasan mi sakay uban niya ug sa dihang nakasabot na siya porting lipaya sa eunuko ug nagpabunyag niya si Felipe gidala na sad sa Espiritu Santo ngadto na sad sa laing lugar. Matud pastubag nato sa Salmo unsa ganito, ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Sa inyong balay nisinggit na ba muros kalipay labi daning kusog kayong init? Wa mo kasinggit. Kaning siging gubat ron nakasinggit pa mos kalipay.
kining daghan ang kompanya na nasira o nanaktak og empleyado, makasinggit patas kalipay. Kining pagsaka sa presyoros bugas, presyos gasolina, makasinggit patas kalipay. Tubag, kining nag-anam na sad kadaghan nga supply sa drugas, nanay pila to? 15 billion ba to? Nga worth sa drugas nga nasakpan. Kato sa nasakpan lang to. Makasinggit katas kalipay aning daghan na sa niya kayong kagot ang ipon, siga ang mata. Di man na pirming masakpan. Kato, nakasakop ka usa. Pero dunay na po atong delivery nga wa masakpi. Di ba? Ay kunyog tutuki. Mo na siya, makasinggit pa batas kalipay? Yes, pwede ra kitag mosinggit sa kalipay. Basta nagsigitag kaon sa unod ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, ang akong unod mao ang tinuod nga pagkaon. Pero magsigitag pangitag bugas, magsigitag pangitag kwarta, di kita kasinggit og kalipay kay lisod na kayrong kwarta. Bisan atong slot minus na kayog halin. Asa ang pagkahalin na nagdaghan nga lisod manganis pamugas. Pero sige lang yapon tag baligyag slot. Kay ang tao sad nga nikaon sa unod ni Kristo, di sad na siya muila og krisis. Wa sa gid na sila'y krisis kanang nikaon sa unod ni Kristo. Dige lingay imong tupad ing na unsang unora imong gikaon ron. Ha? Unods baboy, unods manok, unods isda o unod ni Kristo. Oy, kita magsigpangita ng unods baboy, unods isda, unods sa manok, unods baka. Pero di kita mangita sa unod ni Kristo, yang flesh. Bayon sa man pagkaon sa unod ni Kristo, kanus amanta ug asa man ta makakita. Muna matud pa ni Kristo, tudluan sa amahan ang tanan nga tao. Nya kadtong mamati, muduol kaniya og mukaon sa iyang unod. Ang mamati og makasabot. Nya unsa may itudlo sa amahan nga si Kristo mao ang saman tinuod nga pagkaon, ug unsaon man siya pagkaon, pinaagi sa sakramento ug sa buhat sa gugma. Sakramento ug buhat sa gugma. Kana bitang taong maghigugma ay magsige man na sila kinananay, di ba? Oh, kinananay na sila. Mangaon, mukaon, basta lang yung mangaon lagi na sila. Mupakaon, basta naghigugma ay. Nya ang sakramento kining Eucharistia gihimo sa ni Hesus aron duna sa tay gitawag og espirituhanong pagkaon. Kanang aktual yung kaon ba? Muna nga dito sa katapusang panihapon, iya sang gideklarar, kini ang akong unod. Kini ang akong dugo. Muna dinhi sa atong misa, ato nang gibalik-balik. Kay matod pa nilang San Pablo, sa matag higayon nga baliko nato kini, ug atong buhaton, atong gibuhi ang pagkaon sa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Sacramental eating. Niya doon na sa gitawag nato og unsa man relational eating, kaning paghigugmaay. Ang lawas ni Kristo gitawag sa na siya mystical body. Mystical ba? Mystical. Nanang murag espirituhanon na lawas nga mao ang simbahan. Niya ang simbahan gilangkuban sa mga katawhan, flesh of people.
Gilinga imong tupad ing naa kay flesh. Kana imong tupad ba na flesh wa? Kana. Kana mo ikana kay membro mo nas lawas ni Kristo, flesh. Ingos Kristo mukaon sa kong unod. Ang mga membro sa simbahan na ay unod. Nya unsaon man ato pagkaon pinaagi sa gugma. Kay kanang mukaon ta pasudlo nato ang pagkaon sa atong bakba ngari sa atong body system. Ang paghigugma sad pasudlo nimo ang tao sa imong kasing-kasing ug musod siya sa imong kinabuhi. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ina pwede ko musod sa imong heart. Ina pwede ko musod sa imong heart. Ang pagkaon musod sa atong bakba kinahanglan natong pagtugot. Normally ba? Normally kinahanglan pagtugot. Kinahanglan jud ka munganga nga imong usapon. Normal na. Gawas lang ang abnormal nga i-inject na aris ilong sa na ipagpaaging kuan. Pero normally ato ginang bukhon ang atong bakba sa espirituhanon sang pagkaon kanang paghigugmaay ato sang ablihan ang atong kasing-kasing. Kana bang dili na ta magsigig question kung kinsa ka ang akong buhaton, kinsa ka sa mata ni Kristo. Nya sa mata ni Kristo kitang tanan mga sakop sa iyang lawas. Mao na magdinawatay kita, maghigugmaay. Nabitay ni ingon ako, Pader, unsaon man ako pag puyo nga tunhay nga ang akong bana din amang gyud may magkasinabot. Ako, kumusta man mo nagminyo? Wala pa ka mabuntis? Siya, buntis na ko, Pader. Nako, unyag nabuntis pa ka. Ug wa pa ka mabuntis ato, magminyo ka atong panahon na. Siya, di gyud, Pader. Nako, buwagi na imong bana. Niya, apply og declaration of nullity sa simbahan. Kaya ang inyong kasal, voidable. Pasabot, questionable. Kaya ang imong consent ato, dili free. Gitukmod ka sa imong kauaw, sa imong kahadlok nga magmabdos nga way bana. Niya ang imo sang bana sa imong paminaw, wa lang gyud ka mabuntis, mga sawa ka nimo siya, ambot lang pa din, sige lang nagsuyop sa una. Ana, di gyud to magminyo nako kung wa lang ko mabuntis. Nako, buwag gyud. Niya apply dayon sa pilam say magasto ana, nako, mga kuan lang gud, apply ka sa korte, apply sa kasimbahan. Siguro naas mga 100 or 120,000. Asa man kog kwarta, nako, awa kay kwarta, ayaw buwag eh. Di ba? Isa niya, mamatay kong sayo. Nako, martyrdom. Na siya. Kan-a na, usapan na. Kaya nga nung imo man ang gidesisyonan, usapan na. Pero doon ay gihatag nga liwi, no? Gamayng liwi ang simbahan. Voidable man, questionable man ang inyong consent, at pwede na to i-declare nga wa gyoy kasal nga nahimo. Invalid from the beginning ang inyong kasal, kay ang consent questionable, dili clear. Mo na ang pamaagi simbahan. Pero ang gusto simbahan, magbuwag mo sa mayong kabubuton, dili magdinumtanay. Mo bitang i-declare sa simbahan nga wa mo makasal aron di mo magdumot. Ana, di man sa noon magtingganay. Pero what ay divorce, ha? What ay divorce sa simbahan? Declaration of nullity. Haron dili kita mabugatan. Pero kung gusto jud kang mulahos, nindot kay na gitawag sa nasiyag martyrdom. Kana bang mupadayon ka hangtod sa kamatayon og radically imong i-implement ang imong gisaad nga for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Nako kana kay wa na mo'y kwarta, kay gisuyop sa imong bana, niya aksyon pag yung pangulatan nimo imong bana o pam sa siya kuno kulataha,
singhag ba, aksyon kuno kulata ba, nako kana, maunagid na ang for better or for worse, for richer or for poorer. Nya kay imong bana, suyop naman na, naingon man kang nausab ng kwinta, sickness and health. Di ba? Ikaw mo mga asawa, hay may inyong pilion, martyrdom o declaration of nullity. Kung naamo anang sitwasyon na ba? Kung martyrdom, maunay gitawag og the best choice. Kung declaration of nullity, lesser choice. Mauna siya. Mayingom sa nang uban. Unya pa dir, mulahos ko, voidable man ka. Nako, voidable gani. Di sa ato pa, valid until proven invalid. Mauna siya. Ayaw lang sa unya. Dili ka mo file og declaration of nullity, di valid inyong kasal hangtod sa katapusan. Mauna siya. Ang simbahan gilangkuban sa mga buangon o sa mga buutan. Hinumdumigid na. Ngay katapusang lingi. Ing na mudawat ka sa mga buangon. Kauban biya na nato. Kauban biya na nato. Bisan ka nang na nagsimba, kining na nagsimba, kanang naong na arasimbahan, na ay mga buangon na. No, ay daghan. Bisan ka nang nagsigig barog-barog dire, magbasa-basa. Ay gyud pag-ingon nga labaw na ning nagsigig wali. Sus, gana ni mga buangon. Wagi siguro nagwali ro nang usa. Pero rason ba na nga dili nato higugmaon? Rason ba na nga atong dumtan or atong biyahan? Dili. Mao na ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Ang pagkaon di ay dunay usahay nga mukaon ta bisan wa nay lami, pero nahibaw ta nga kinahanglan kita mukaon aron ta mabuhi. Di ba? Ang pagkaon makaayo man gyud. Mo nang moingon jud na ang mga katigulangan, bisag way lami, sudli gyud ang imong tiyan aron ka mabuhi. Di ba? Usahay ka ng imong tupad, wa na gid nay lami, kan alang gyud aron mo mabuhi. Labi na mong banag asawa, wa na gid nay lami ang imong tupad. Usahay luod na gyud kay nagnaong, pero aron mabuhi ang inyong pamilya, aron mabuhi ang inyong marriage, kan ana usapan na hangtod ka mamatay. Ikaw niya luod kay pader, isuka lang sad nya kao naman ana. Na panahon mo suka gyud ka, na panahon mo digwa gyud ka, pero kaon lang gyapon. Kami gani mga palahubog, suka man gani mi usahay, pero inighuman bebe tungab na sad. Lagi dili ang among gisuka among tungabon ha, bag-o na sad, bag-o. Pasabot, renew your heart every day. Kung nakasinghag kagahapon, kung nakapamalikas kagahapon, kung nanglagom inyong naong kay nagsinagpaay mo gahapon, today, renew your heart. I will eat you because you are the mystical body of Christ. Di ba? Manindog na ta mga sakop sa mystical body of Christ. Mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag sa iyang kaugalingon isip pagkaon sa kinabuhing dayon. Laumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang katawhan sa Dios, tapos na alimahan, pinaagi sa santos nga Eukaristiya, magkaiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo, diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eukaristiya, mapaladman nato ang atong paghigugma sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga dili unta kita mapakyas sa pagpaambit sa atong yutan-ong pan, ngadto sa mga nanginahanglan,
Sa ingon mahimo kitang sama kang Kristo, nga nagmanggihatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Nga sila nga nagmasakiton sa hunahuna ug sa lawas, malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, diha sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Nga ang mga nangamatay, makaambit sa langit nung bangkete, nga gisaad sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaloy kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nula mong amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, hanggang bayat, ning imong mga binuhat, mayat sa mong kasaytanan, dawata imuha na among kaluwasan, dawata imuha na among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa ug halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran. Sa ingon, mahuptan unta kininamo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan mo, nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyo
pinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. In the presence of our God, as we gather here in Christ, feel the Spirit breathe upon us, the breath of life, Christ the divine. We have come to break the bread. We have come to share our lives. Let us bring these fruits to the table. The love of Christ, yours and mine. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Behold the body of Christ, Jesus our Savior and life. Rejoice, O people of God, we are the body of Christ. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga mapuangoron ang imong mga tao o himua
nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga way katapusan, makasinggit tas kalipay. Mahitabo ra ni siya kon mukaon gyud ta sa atong kalanon nga mao ang lawas ni Kristo, ang paghigugma sa atong isig katao. Salamat sa nahigugma nato og namalit natog slots. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 19,021 ka slots na apay 40,979 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Padayon tang mopalit niini kay ato sa ning ipadayon og bayad sa atong mga contractors nga hapit na mahuman sa ilang mga trabaho diha sa atong bag-ong kumbento. Ang ato sad nga special slot nga nagamit na nato pagpista na halina na punta sa DCHS og 21,729 ka slots na apay 8,271 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Yan na apagini siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Ato gyapon padayonon pagpalit hangtod mahurot kay ato sa ning i-refund sa atong nagamit nga kwarta para atong kapistahan. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit niini. Salamat kayo. Niya karong Sabado alas 7 sa medyas gabi doon natay dinhi gitawag og Paris Synodal Worship dinhi sa sulod simbahan pagkapanguluhan sa Love of God Community. Akong gihangyo ang atong mga mandated organizations o ang atong mga parishioners nga moapil niini. Naasad tay catechesis nga akong ihatag aron matubo-tubo ang atong pagtuo o pagpalawom, pagpalig-on sa atong pagtuong Katoliko, labi na sa atong mga sakramento. Ang ato sang Couples for Christ karong Sabado magsugod sad sila sa ilang Christian Life Program anha diha sa atong FLA nga office. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat. Ang